para ni siya sinlatan ha. Duha ra ni siya ka slice pero akong ginagigagmay. Na-pork chop ni siya akong gigagmay. Katako o gamay hiwa. Good for 3 person. Tulo ka tao sa pamahaw. Sa dili pa nato sa bawan, kuan sa nato sa iyahang tubig. Katong iyang kagalingong na tubig, maumuntoy magdalag baho sa sabaw. So, ato sang kuan before ni ato i-transfer to sa kahuyan, abutangan to sa sabaw. Dayon ang mga lamas. Oo. Dayon butangan nato og tubig para soup ni siya. Gamay lang ang tubig. Gamay raman sad ang pork. Good morning din yung tanan. Uy. Good morning kayo. Good morning ninyo. Saon man nga mura man kog gidaman natug pangan nagmata ning buntag sayo. Gali mungawan ko da. Gali mungawan. Jaraha rice na siya o katong sabaw. Sabaw nga pork. Nanlan atong gamiton na kaldero, katong kaldero pod nga para sa kahuyan. Gamiton mo ang bagong kaldero para sa kahuyan. Kuy. Magtakuling. Okay, rice. Rice yung rice. Ganyan ang sabaw. Saglan og pichay, sayote, onion, garlic, ginger. Sakto na sa pamahaw. Sa sakura sa atong babantayon diha sa akong niluto nga kanon og sabaw nga nilat ang baboy. Kaya ari pa ko sluyo mag-prepare ko sa mga iksisagol sa linatan while magpaabot sa marata na ang tanan, rice ug ang baboy. Kung moni ang buntag dinhi. Buntag. Oras nga alas 6:50. Alas 6:50. Presko kay hangin dinhi. Presko kaayo, fresh na fresh. Daghan kay talan-awon. While magwait sa maluto na dito, doon naman si Sakura nagbantay. Wala problema. Magwait lang ko umaaw si Sakura. Muna sagol ako sa linatan. Baboy. Potato, sayote, onion, o usa ka buok nga garlic. Nya kani ay pichay. Maglunod. Okay, padulong ta maglunod sa potato, onion, ug sayote. Okay, unya og malata na ni. Ato ni siyang ibalin sa gas. Makasid ta sa gasol. Mahal kayong gas. Kahoy ra sa taron. Malata na ni siya. Ato ni ibalin dito. Okay. So, rice. Mag-okay na daw yung rice, no? Okay na daw yung rice, eh. Sunog ang rice. Okay na. Dana ni. Kaunong nuna. Siya. Kayo. Mo ni atong ingredients, asin, magic sarap, o patis. Patis. Paabot ta sa atong gilatan nga baboy ug ang patatas, patatas, puti. Aris ta dire. Ato sa ning iwaon ang mga ikisagol para pud adto may kuwang ato na pa may ganahan ko og hanghang tangan ako og espada kay lami ang ginger di na limot ko maghiwa sa ko mo na ang kahuyan ako naganan nya akong iro nagsig aw kaya ingon na luto na dagoy-goy ang ako ang gilatan nga baboy. Gali mungawan man ko mata. Itong ilunod. Itong timplahan daan. Timplahan na to asin. Tara asin ha, asin. Magic sarap. Ano ka na?
Inita eh. Grabe ka init. Basta naglata pa rin Diyos kahoy. Kaya nga no, dugay man kayo ni maluto. Kanya ka sa gas. Lata naman. Lata naman ito kakao. Sa ito pa ready na ang pichay. Pichay. Baboy, baboy. Pit na niya maluto. Paligo na mo. Kaya harumuman na ni. Wa na. Ato sindahan na po. Ako na paghuman. Hindi mo maligo. Okay na. Okay na. Dito ka magwasap. Kuan ka. Unya tuan. Butangan o gamay nga kamay. Kaya mo manigingon sa kong bana. Instead sa baraha. Espada na para pahalang. Nag-wait na lang tagamay para maluto.